malipay nga gabi alang sa tanan nga mga kaigsuonan. Ako kamong ginabi-abi na usab sa lesson study nga atong pagaymuon ini matahom nga takna sa gabi sa Huwebes. And today is August 6, 2020. Paspas kayong adlaw, no? Murag dili lang nato mabantayan. We will be leaving soon the third quarter of the year and we will be embarking again on the last quarter of the year 2020. Sigurado ako nga dunay daghan nga mga butang nga atong nabalon, maayo man o dili maayo labi na sa kasinatian nato nga ginaatubang karon, pero labaw sa tanan dili nato kalimtan kung giunsa sa Ginoo pagpreserba nga atong kinabuhi. Of course kung giunsa niya paggiya bisan sa mga panahon nga daw nakita nato nga hopeless usahay ang mga sitwasyon nga naa kita. But then of course ang edge nato mga kaigsunan nga nasa pagpangalagad kana tungod kay dili kinahanglan nga atong i-frustrate ang atong kaugalingon sa mga butang nga very uncontrollable sa kalibutan, kundi atong itugyan, isalig kinitanan sa Ginoo, because after all, He is the God who is in control. So on behalf usab sa distrito dinhi sa Kalinan A sa Davao Mission, bot namo nga ipaabot kaninyo ang pagpanimbaya. Hinaot nga nakita sa mais mainiton, no, nga estado sa pagpangalagad dinhi matawang matakna sa kagabihon. So alang sa pagsugod sa atong Sabbath School lesson karon, ako kamuhang yoon sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan nga langit, no, nagapasalamat kami ni ining katakna nga sa diin mahimo na usab namo o Dios ang pagpamalandong sa imong pulong pinaagi sa Sabbath School lesson. Hinaot nga ikaw magagiya ka namo sa pagdiskubre ni ining mga talento o nga pinaagi sa imong tabang o Dios amo mapalambo kini, makahatag kini og benepisyo dili lamang kanamo kundi dili usab sa uban og labaw sa tanan, makahatag kini kahimayaan kanimo. Pasaylo kami sa among mga sala kay kinitanan among ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang atong Thursday nga subtopic mga kaigsuonan, giuluhan kini siya, growing our gifts, pagpalambo o pagpatubo sa ato nga mga gasa. And by the way, kining pagtuon o kining subtopic dinhi sa Thursday, gibase kini siya sa parable nga mabasa dinhi sa Matthew 25 verses 14 to 30. Mao kini ang parable of the talents. Familiar na ta niini nga sugilanon, dili ba? Og nga ingon ani ang introduction. Basahon na lang ako ang introduction og unya ang verse 29 as part sa conclusion sa maong parable. Sa verse 15 ingon siya dinhi, and to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1, to each according to his own ability, and immediately he went on a journey. So naklaro nato dinhi mga kaigsuonan nga dunay gihatagan og 5, dunay 2, dunay nakadawat og 1. Pero kung imong tanawon ang just ni ini nga parable, nasabtan ba nato nga dili particular ang Ginoo sa gidaghanon, di ba? Wala siya nagahatag og regard sa superiority o di ba sa inferiority sa mga talents. Dili ni mao ang thought o ang object lesson sa mga parable, kun dili kini siya nagapahinumdom kanato mga magagamay man o madaghan ang atong mga talento. What matters most before God is kung giunsa ni nato paggamit alang sa paghimaya kaniya o usab mahimong panalangin ngadto sa uban nga mga individual. So hinumduman usab nato mga kaigsuonan nga nag-conclude kini nga parable diri sa verse 29 pinagi sa pagingon, for to everyone who has more will be given and he will have abundance, but from him who does not have, even what he has will be taken away. Mao ni pinakapait mga kaigsuonan tungod kay siya nga dunay daghan ng mga talento apan ginagamit pa gyud niya, gina-execute niya alang sa kahimayaan sa Ginoo, mas palambuon pa gyud Hinuon sa Ginoo sa pipila ka mga pilo apan siya nga gamay na lang gani ang talent o sarapod ka buok, mas i-prefer pa gyud niya nga dili niya i-involve. Well, moabot ang panahon nga kwaon na sa Ginoo and he will be condemned, no? Ang katong first two nga nagamit sa ilang talento, they are commended by God, pero katong katapusan nga wala, he is being condemned. Mao ning usa ka butang nga dapat nato nga tulot timbangon as a reflection mga kaigsuonan. Now, kung imong tanawon dinhi sa ato nga Sabbath School lesson, si Ellen White doon na siya komentary dinhi sa The Acts of the Apostles, no, dinhi sa teacher's comment nga section, Acts of the Apostles page 283 nga nagakanayon, he who will give himself wholly to God will be guided by the divine hand. He may be lowly and apparently gifted, yet if with a loving, trusting heart he obeys every intimation of God's will, his powers will be purified, ennobled, energized, and his capabilities will be increased. So klaro ni mga kaigsuonan, no? Bisan tinuod nga giisip nato sa una nga murag dili kayo ta ingon ana ka gifted, pero kung kini nga mga gift, no, tugutan niya nga motubo pagagamiton, eventually his powers will be purified, ennobled, energized, and his capabilities will be increased.
pareha ra gud na gyapon sa atong lawas mga kaigsoon, di ba? Kung dili ni nato i-exercise, magpabilin lang nga mahimo nga passive o walay activity ang usa ka portion nga bahin sa atong lawas, dili ni siya magamit nato sa iyang fullest nga mga functions. Okay? So mao man usab kana sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo, mao na nga importante alang sa Ginoo ug importante usab alang kanato nga paggamiton na nato mga kaigsunan tungod kay mawala na siya, dili tungod kay mas ginapaboran sa Ginoo ang daghan, mao nang kwaon bisan pa ang usa ka talento gikan sa usa niya ibalhin. Ang mahitabo mga kaigsunan, mawala siya tungod sa ato pod nga sayop o sa ato pod nga mistakes mga kaigsunan nga mas gina-prefer nato nga dili nato i-involve kini nga mga talento. Well, ato namang gihimo ang pipila ka mga pagtuon sa milabay nga mga adlaw nga discoverihon nato atong talent pinagi sa unsa man paghangyo sa Ginoo, di ba? Atong iampo nga tagaan ta sa Ginoo og mga pamaagi, tagaan ta niya og kanang discernment sa pagtanaw sa mga strengths nato aron nga makahimo usab kita og contribution dinha sa mga buluhaton sa iglesia. And by the way, ang uban nato nga mga membro sa iglesia nga ang ilang field of expertise na murag naa banda sa psychology, naani sila yung mga instrument actually nga ginagamit. O ang pipila ka mga spiritual leaders usab nato, naani sila instrument nga sa diin atong tanawon dito madiskubrihan nato ang atong mga spiritual gifts. So after nga ato kining maampo sa Ginoo, after nga ato masusi usab kini pinagi sa pipila ka mga instruments, ato sa mga kaigsuonan nga konsultahon po ng ato nga mga spiritual leaders. Ngano importante man ni tungod kay usahay kining dili kay usahay kundi sa kasagaran kining nasa leadership nagatan-aw ni sila, actually very observant po ni sila sa pagtan-aw sa mga kaigsuonan. Na mga panahon nga kita mismo wala ta naka-recognize sa ato nga talent pero nakita ni actually sa uban. Og nga mas maayo pod nga ila kining mapa-remind sa tuwa tungod kay importante usab ang ilang personal nga assessment o pipila ka mga pagpadasig alang sa atong kaugalingon. And of course, labaw sa tanan mga kaigsuonan, sa diha nga makita nato nga dunay talent nga ingon ana, wala nagapasabot nga well ako ning gamiton human nga makita nako nga murag expert na gyud ko dinha nga bahin. Tungod kay ang expertise actually o ang pagkahanas hawod sa usa ka butang mahitabo ra man na siya sa constant nato nga paggamit o pagpalambo mga kaigsuonan, di ba? Dili man ingon nga ang usa ka singer na gyud sa diretso, professional na gyud sa diretso, ang usa ka magwali o di ba ang usa ka ingonana kanintanan actually nagsugod sa primero apa nagalambo kini as days pass by sa diha nga ila kining gina-improve mga kaigsuonan. So likewise, mausab ka na ang usa ka butang o importante nga butang nga dapat nato una-unaon isip kabahin sa pagpatubo sa ato nga mga gasa. Gani dunay usa ka Chinese proverb nga nagaingon, he who is not satisfied of himself will grow, and he who is not sure of his own correctness will learn many things. Siya nga dili makontento sa iyang kaugalingon mutubo gayud, og siya nga dili sigurado sa iyang pagka sakto makakaton og daghan nga mga butang. Diba, dagay tayo panutihon nga there is always room for improvement, and somebody remarked that actually that is the biggest room in the house. Dunay gyud kanunay nga room for improvement, ug mao kana dapat ang atong hatagan o pagtagad mga kaigsuonan nga dili ta kanabitang mukumpiyansa sa kung unsa man ang strength nato karon, kanunay gyud nga atong i-polish, no, i-refine o nga magahatod kini unya sa kadungganan sa atong Ginoo usab panalangin ngadto sa uban aron nga makita nila ang klaro nga mensahe sa Ginoo pinaagi sa mga human instrumentalities sa manato. Gani usa ka adlaw niya na dunay sugilanon mahitungod kang former US President Harry Truman na nakita niyang usa ka old friend unya mas older gyud pod sa iya ha. Nakita niya nga kini nga tigulang nagabasa og kanang Plato Republic nga libro. So iyang gipangutanan ngano nagabasa pa man ka ana. So gitubag sa iyang friend pinagi sa pagingon, I may be old but I am growing. Well, tigulang nako pero nagatubo gihapon ko pinaagi sa pagbasa. So ang iyang talent usab pagbasa o pag-relay sa mga butang nga iyang nabasahan. So padayon ta mga kaigsuonan. Gani dunay usa pa gyud ka magsusulti nga nagaingon nga he who ceases to be better ceases to be good. Siya nga magdumili sa paghimo og mas maayo, nagaundang usab sa paghimo og maayo. Dili tungod kay nahimo na ta nga good, dili na lang gyud ta mahimong better. Ato pag gyud hangtod nga maatay nato ang pinaka the best nga unsa ni bahin sa maong nga talento. Dili to draw some attention and glorification on ourselves, but again to draw glory and honor to the one who gave us those talents.
So ako nagapanginhawot mga kaigsunan nga pinaagi sa tabang sa Ginoo, ang matag usa kanato dili muhatag og kanibitawong gamay lang nga regard sa kapasidad nga gihatag sa Ginoo sa to. Ug usab dili pud nato ikaulaw kung unsa nga talent ang naa nato. Tungod kay dili man ni para nga i-please natong uban, kun dili buot nato pasidunggan ang atong buhi nga Dios nga nagpiyal ni ini kanato. Hinaut nga Ginoo magapanalangin natong tanan o kini akong buhi nga pagampo.